Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Inyong higala kabisaya Nonoy B. Malipayon nga mopaambit ang usab kaninyo sa mahinungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 5 nga nagkanayon. Kay kita pinaagi sa espiritu nagapaabot sa paglaom sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Kini nagpasabot nga pinaagi sa tabang sa balang espiritu pinagi sa hugot nga pagtuo nga ang tanan nga mga magtutuo maghulat alang sa paglaom sa pagkamatarong nga nagpaabot sa bulahang paglaom. Ang mga Kristohanon dili sama sa ubang bahin sa kalibutan nga walay paglaom. Kita adunay paglaom sa pagkabanhaw. Ang atong paglaom anaa kang Kristo Jesus. Siya ang atong bulahan nga paglaom. Ang atong pagkamatarong mao ang iyang pagkamatarong nga iyang gipasulob nganhi kanato. Salamat og maayong adlaw.